isda ipakita diya. Hi, amigong isda. Oh, tanawa. Isda, mako kaadyo. Lami kayo, oh. Lami ni siya subwa. Kani, usay nga, nani, gani. Na isda? Ahaan. Ha? Ahaan. Ahaan. Kung sa Tagalog, nasaan? Ahaan ko no. Oh, lami ni Jamota, guys, kanto na. Tampis na. Kani si Ja, napo dia. Musingan isda ko kay da singana singa ko ida. Kuha doy. Kani siya, bawon sa niya isda kani. Kana kada dugso na. Dugso ni, dugso. Dugso. Duggiso. Dugso. Moro ni isda nga iro kay dugso. Igso, naho ni, dugso. Naho guys, oh. Ipano doy, ipakuha, ipakuha. Lami kayo, oh. Isda pa more. Hi, hi. Naka, oh. Tulo ka buok na orange. Ay, dagkusan. Isda lang sa kalam. Pwede nilitsunon guys. Bye. Salamat.